kung ang 12 apostoles lakip na ang atong Ginoong Jesucristo, mga Romano Katoliko, wala unta sila giloto sa mga Romano. Sa nawala kun mga kaisunan ko Higalayo Kapitulo 27, versikulo 1, sayo sa kabuntago ni Ana, ang mga kadagkuan sa mga pare, naglaraw sa pagpatay sa atong Ginoong Jesucristo. Klaro ani kaayo sa Biblia nga ang mga pare, ang mga Romano mao ay naglutos, mao ay nagpatay sa atong Ginoong Jesucristo. Lakip na ang 12 ka mga apostoles. I think si John lang ang namatay sa natural death. Di pamatay gyud sila sa panahon nga naghari ang imperyo sa Roma. So dili pwede nga ang atong Ginoong Jesucristo lakip na ang 12 ka mga tinun-an sa atong Ginoong, mga Romano Katoliko. Kay kung mga Romano pa sila Katoliko, sa ako nagdili sila lutoson og dili sila dakpon og dili sila patyon mismo ang atong Jesucristo, dili nila ilansang sa cross kay kauban man nila, memoro man nila sa ilaha nga pagtuo nga Romano. Sumala pa sa panultihon nga gilatid ni Cardinal Henry Newman, ingon pa niya nga ang kasaysayan mao ang kamatayon sa mga Protestante. Mga higalag maigsuon kining ato ang tagaan og reaksyon karon. I think siguro murag pastoy man siguro ni nga naghatag og presentation nga gina-question niya kung tinuod pang Romano Katoliko ang mga apostol, ang ato ang Ginoong Jesucristo, dapat sana dili daw lutoson sa mga Romano ang atong Ginoong Jesucristo o ang gitawag og mga apostol. Kana nagpadayag nga ang atong higala nga gitawag og pastoy, kung naamay nahibawaan sa gitawag kasaysayan, ang iyaharang basahon, katulang iyahang gustong basahon, kanang makaangay siya. Pero kanang di na siya makaangay, iyahang i-skip. Nga naman, tungod kay maigo man ang iyahang garbo, maigo ang iyahang tawag ining magsilbi negosyo. Sa man ang iyahang negosyo, kanang bulong sa Diyos, iyahang ang negosyo. So karon, tinuod ba nga kung Romano Katoliko pa ang mga apostol, nga to ang Ginoong Jesucristo, dili unta siya gitawag lutoson. Again, usa ka nakapagpadayag nga naay pagkaignorante, pasensya na mo sa kong mga pulong mga sir ha, naay pagkaignorante sa gisulat o mga information sa gihatag sa gitawag o kasaysayan. Number one, pinakauna, lahi ang Romano Katoliko o ang Roman Empire. Sa panahon sa unang tulo ka siglo sa kinabuhi sa Romano Katoliko, ang religion official sa Roma, pagano, dili Romano Katoliko. Nga naman kay ang Romanong Katoliko o Romanong Imperyo managlahi. Ang Romanong Imperyo gipanguluhan sa Imperador, usa siya kang gitawag og secular state. And ang Romanong Katoliko gipanguluhan sa Santo Papa, usa siya ka religion. Dili siya tawag anang usa lang ka secular state. So mo na pinakauna. So number two, kung mingong kagka ng iusa nimo ang Romano Katoliko o Romanong Imperyo, ilabi nang sa panahon ng Ginoong Jesucristo, murag imuhang gi balahura o imuhang giyaga-yagaan ang mga informations nga nalatid sa kasaysayan. Tanawa ra gud, di ba? Pag magbasa og kasaysayan atake sa Katoliko, kusog kay mo basa pero di nila basahon ang kasaysayan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga kining mong iglesia hagitungod sa tuang Ginoong Jesucristo. Number three, point mga sir, kanang mga pari o kanang tawag anang mga Romano nga naglutos sa Ginoong Jesucristo sa mga apostol nga mabasa sa Biblia ug bisan gani ang kasaysayan, dili man to na ang mga Romano Katoliko. Ngano man tungod kay ang Romano Katoliko, it is a Christian church, not a Jewish church or not a pagan church, kung dili usa siya ka Christian church. Kaya mga pari nga nakasulat din sa balang kasulatan nga naglutos kay Ginoong Jesucristo, nagpapatay sa itong Ginoong Jesucristo, mga Hudyo na. Nga ang ilang religion, Judaism, imposible nga walang nabasa ni Pastor. Imposible. Ang ilang religion, Judaism, dili siya Roman Catholic. Number two, kaya mga Romano nga executor, at that time, mga good mga sir, mga ma'am, akini ako amo nang ginasulti always sa ato ang gitawag og program. Sa panahon mangut sa tong Ginoong Jesucristo, wala kay gahom ang Jewish government to execute death penalty. So man ako nato ang basahon ang balang kasulatan, ang Roman governor at the time si Pontius Pilate or Pontius Pilato, sila lang ang naikatungod nga mag-execute ilabi na kung hukma na sa silot nga kamatayon. So man ako, atong tanawon, gihukman na nga itong Ginoong Jesucristo,
sa sinot kamatayon ang execute ang mga Romanong sundalo, dili mga Romano Katoliko. Kay again at the time, ang official religion of Rome at the time dili Romanong Katoliko kundi usa ka Romanong pagano. Managlahi ang Romanong pagano o Romano Katoliko. Kung imuha ng tawag anong usahon, nahulog nga mura kag gusulti ba nga tanang basa kiling-kiling ice cream na dili oy. Dili tanang kiling-kiling ice cream. So usa ka nakadakong pagpamakak. Kung ka nga ang Romanong Katoliko mao nang mga Romano nga nagpatay kang Kristo. No. No sir, no ma'am. Usa ka nakadakong baka kay kung basahon niyo mo ang kasaysayan again, managlahi ang Romanong Katoliko o Romanong Imperyo. Lastly, nag-coach siya sa kamatayon sa gitawag mga apostol. Nga, just, dili na ito na mabasa sa balaang kasulatan. Di ba? Di man ka magkabasa sa Biblia nga tawag ining ang kasaysayan. Siguro mga pipila ka mga apostol nga namatay, nga nalapin sa kasaysayan. Pero, sa Biblia, rather. Pero dili tanan nga mga apostol na kasulat sa balaang kasulatan ang ilahang gitawag og kamatayon. Pero niingon siya, ining atong pastoy nga amigo, niingon siya nga, I think sa akong unahuna, si San Juan lang na ebanghelista nga wala na matay sa martyrdom. Asa man niya nakuha? Asa man niya na nakuha ng information? Nga wala man na nakasulat sa balaang kasulatan. So therefore, implied, may gamit o kasaysayan, kining maong pastoy. Pero mag-question ta, nganong dili sila mag-isgot sa kasaysayan o pundador sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman, mapangka man ng ilang butbot. Kung mapangka ang ilang butbot, yun, mapangka po ang ilang pagpamarta. Nabantibantay ta mga sir, ha? Again ha, kana nagpapatay kang Kristo o nag-execute ng Kristo sa mga apostol, dili na Romano Katoliko. Kaya ang Romano Katoliko, it is a Christian church and at the same time, it was founded by Christ. Kanang maong simbahan na gitukod na sa ato ang Ginoong Heso Kristo. So, kung naamay ni nagpapatay niya, naamay ni lutos niya, naamay kung naamay ni lutos mga apostol, nagpapatay sa gitawag mga apostol, kana mga kaaway na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero ang question nga nung Romana at Romano Katoliko man, tungod kay wala na nag-refer sa rasa o tawag ining usa ka secular state, no? Pag itong Romano Katoliko, it is an ecclesiastical term. Nabuti pa sa buot, mao nang simbahan na nawa mulang bo or wala gidawat sa Jerusalem, nagipaabtog Roma o pinaagi sa Roma, mikailap ang pagtuo sa tibuok kalimutan. Mabasa mas Biblia. San Mateo, Kapitulo 21:43, Buhat 23:11, o Roma 1:7-8. O, di ba? Implied na gisut ni Kristo, kining ako ang ingharian ko haon eh, o ihatag sa laing nasod na makahatag siyang bunga. And according to St. Paul, tungod sa pagtuos taga Roma, ang pagtuo na kailap sa tibuok kalimutan. So, again ha, ang Roman Catholic wala na nag-refer sa Roman state. Kundi ang Roman Catholic nag-refer na sa Roman Catholic religion or sa short pang term, Christianity. Yan. Nag-Christianity, mo ng Roman ng Katoliko. Pag nag-angkong ang Kristiyano niya, di ka Roman ng Katoliko, kanang imong pundok, bugos na. Kanang imong pundok, ipasakupan, fake na. Sama ang pundok, nag-ipasakupan, aning, or gidumalahan, aning pastoy nga ato ang gihatagan ng reaksyon.